Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, nasinati ang pagwanuan og ice sa barangay Lumpangan sa lungsod sa Mabinay karon lang yung hapon. Kini taliwa sa naglagiting kainit sa adlaw. Sa videong kuha ni Mabinay Mayor Ernesto Oy, makita ang lusok sa uwan nga inubanan sa kilat ug dalugdog apan. Mabatyagan usab ang dagkong lusok sa uwan gamit tugpa sa atop sa mga sakinan. Sa likod sa pick-up ni Mayor Oy, makita usab ang mga ice cubes gamit tugpa sa saom. Ug sa laing kuha sa video, makita usab ang mga ice cubes gamit tugpa sa atop sa usa sa mga balay sa Mabinay. Sama sa marble, ang ice cubes nga napunitan sa mga mulupyo sa dapit. Moabot og 20 minutos ang pag-uwan ug ice sa lungsod. Wa hinuon kini makahatag og kadaot. Matod sa Pag-asa, localized thunderstorm ang hinungdan sa uwan. Ipasabot sa Pag-asa sagad kining mahitabo kung ang uwan mubundak nga wala sa oras hinungdan nga mga hulog ang tubig nga wa pahigpit matunaw.